Mga Panultihon, Kapitulo 1. Ang bilis sa mga panultihon. Kini ang mga panultihon ni Solomon, anak ni David, nga hari sa Israel. Kining maong mga panultihon makatabang kanimo pag ila sa kaalam ug sa maayong tambag ug sa pagsabot sa mga panultihon nga lalom ug kahulugan. Makatudlo kini kanimo unsaon pagkinabuhi sa hustong paagi ug sa pagkamatarong ug sa pagkamakiangayon. Makahimo kining maalamon sa mga walay kasinatian ug makatudlo sa mga batan-on sa pagkaabtik sa hunahuna. Makadugang usab kini sa kahibalo sa mga taong maalamon ug makalamdag sa mga may kahibalo aron sila makatugkad sa tinagong mga kahulugan sa mga panultihon ingon man sa mga suliran ug tigmo nga sagad ipangutana sa mga maalamon. Tambag alang sa mga batan-on. Ang pagtahod ug pagbaton ug kahadlok sa Ginoo maoy sinugdanan sa kaalam. Ang mga buang-buang walay pagtahod sa kaalam ug nagdumili sila sa pagsabot. Anak, pamatia ang gitudlo kanimo sa imong amahan o patalinghugi ang gisulti sa imong inahan. Kay ang ilang gitudlo kanimo makaayo sa imong pamatasan sama sa anindot nga purong ug mga medalyon sa kwintas. Anak, kung tintalon ka sa mga makasasala, ayaw pagpadala kanila. Kung moingon sila kanimo, sige, mangita tag patyonon. Mangatang ta sa mga walay sala aron masadya ta ug sama sa Siol tukbo nato sila ug dili gayud nato biya ang buhi ang atong mga biktima. Mangita tag mga bahandi ug pun-o nato ang atong mga balay sa atong kinawat. Sige, uban ka namo ug bahino nato ang tanan natong kinawat. Anak, ayaw gayud pag-uban sa mga tawo nga sama kanila, paglikay kanila, kay andam sila kanunay nga mubuhat ug dautan. Andam sila kanunay nga mupatay, kawang lamang ang pabutang ug litag kung nagtan-aw sa imong gibuhat ang langgam nga buot mong litagon. Apan, ang maong mga tawo naglitag lamang sa ilang kaugalingon. Ang ilarang kaugalingong kinabuhi mo'y ilang malitag. Mao kini ang dangatan sa nanginabuhi inaagi sa kabangis o pagpanglimbong. Sila ra ang nagunay pagtapos sa ilang kinabuhi. Nagtawag ang kaalam. Pamati, nagtawag ang kaalam diha sa kadalanan o sa mga merkado. Nagsinggit kini diha sa ganghaan sa mga syudad o sa tanang dapit nga tigumanan sa mga tao. Kini ang iyang giingon. Mga buang-buang, magpadayon na ba lamang kamo sa inyong binuang? Magsigi ba lamang kamo bugal-bugal sa kahibalo? Dili na ba gayud kamo makasabot? Pamati kamo sa akong pagbadlong kaninyo. Hatagan ko kamog maayong tambag ug ipakig-ambit ko kaninyo ang akong kahibalo. Nagsigi akog tawag ug dapit kaninyo apan dili kamo mamati ug wala lamang ako ninyo tagda. Wala ninyo tagda ang akong tambag ug dili kamo gustong magpatudlo kanako. Busa, katawan ko lamang kamo kun abuto na kamo kalisdanan. Bugal-bugalan ko kamo kung abuto na kamo kalisang. Muhampak kaninyo ang kalisang sama sa bagyo nga magdala sa alimpulos sa kalisdanan ug tungod niini magantos kamo ug maalaot. Mutawag unya kamo kanako apan dili ko kamo tubagon. Pangitaon ako ninyo sa tanang dapit apan dili ninyo ako makit-an. Tungod kay wala gayud ninyo gamita ang kahibalo ug kanunay kamong nagdumili sa pagtahod ug pagbaton ug kahadlok sa Ginoo.
ug kay wala man gayud kamo mamati sa akong tambag ug magtagad sa dihang gibadlong ko kamo. Angay kamong mag-antos ug basulan unya ninyo ang inyong gibuhat. Ang mga taong walay kasinatian mamatay kay dili man sila modawat sa kaalam. Ang mga buang-buang, mga laglag tungod sa kakulang sa ilang pagtagad. Apan, ang mamati kanako makaangkon gayud og seguridad. Mahilayo siya sa kakuyaw ug wala siya'y angay nga kalisangan.